and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, ani kita mo pitakdo sa naginapustang sugilanon. Gimahayan ko ang langit. Nabangi ko kampo sa Ginoo nga balaksi na sirinan sa ko kasing-kasing day Laura. Tungod kay bisan sakit, dawaton ko na lang nga dili gid siya para ako. Dili gid ay sirinan ang gitagana sa Dios kamoy ako makaubay sa tibuok kong kinabuhi. Pusa, ihatag ko na lang niya ang iyang kagawasan nga magpuyo nga malipayon uban siyang asawa o sa maabot nilang anak. Kaloy sad nimo taon oy day Christy. Sorry day ha. Sorry nga nakahilak ko. Gibati ko lang ang tumang kaloy nimo. Pero unsaon ta man day, dili mi kamo alang sa usag-usa ni Rinan. Makaluluoy gid kay ko day. Kay diha daw ta sirinan sa kong mga bukton. Gimahal ko siya sa hilabihan. O gihatag ang tanan nga makalipay niya. Apan mao ni akong naadi human sa tanan. Sagdi lang ko day. Dili pa kini mao ang katapusan sa imong kalibutan. May adlaw ra gihapon nga magpalipayon ka. Kahaday Laura. Moabot pa ka ang maong adlaw nga magmalipayon ko. Para gibati ko nga dili na ka na mahitubot day. Magpuyo na lang gitingali ko sa tibuok ko kinabuhi. Nga puno sa tumang kaguol, kuway kadasig. Ayaw pagpakawa sa imong paglaom. Basta ayaw na lang yun pag-usba ang paghimo og kasalanan. Buutan ang Diyos, day. O gihatag ra niya nimo sa umaabot ka mga adlaw ang kalipay nga mas labaw pa sa kalipay nga imong natagamtaman sa dihang nagkauban pa kamo sa pagpuyo si Rinan. Dunay rason, day. Dunay rason kung nganon dili si Rinan ang iyang gitagana alang nimo. Og dunay rason ang Dios kung nganon gipakataw kaniya nga dili makahatag og anak. Busa pagpakabuhi nga malipayon uban sa tanan nga naani mo nga gihatag sa kahitasan. Mo ba? Go, Alvin. Mao ka na, Gaurinan. Sa sunod simana, kinahanglan na gyud nga mularga ko balik sa seminaryo. Di na ko makapaabot pa nga mag-uli pa mo si Junice. Basta importante nga mituo ka ug miila nga buotan si Junice. Ug ikaw ang amahan sa iyang kisabak. O Garbo. Garbo na karon ang nagpaswabi sa tagsa-tagsa ninyo kasing-kasing ni Junice. Apa nasayod ko? Nga sayo na lang nga magkabalik ka mo. Tungod kay nasolba naman ang tanan nga problema. Sagdi lang gaw. Sa di pa ko mularga, pagkikitaan ko si Junice. Kay usasab siya sa akong pananghiran. Nga mubiyaan ako din aron makapadayon ako sa akong bukasyon. Ay, pastila ninyo, Junice. Ikaw nagpaabot nga moani si Renan nimo. Unya si Renan sab nagpaabot sab nga ikaw ang muuna og adto niya. Bahala siya. Dili ginuon ko muuna og adto niya. Siya ang nakasa. Unya ako iyang patuon og una niya. Dili ginuon ko. Siya'y paanhiya. Kinagpaabot ko niya. Hay. Kamu no? Mura gid mo mga bata. Adtuan na lang guguna ang imong bana. Di gani ka mo adto na. Basin inayon niya ang iyang plano. Plano? Plano nga unsa? Matod pa niya buot ko na siyang kuhaon sa iyang amo. Ang tag-iya ko no sa team sa basketball nga iyang gialagaran kaniya adto. Patrabahoon ko na siya. Pero adto siya magbase sa gawa sa nasod. Og hingpit ka na lang kuno niyang biyaan. Unsa? Mao na. Ang mao siya?
Buang ginigtawan na, oy. Buang yun. Mabiyat siya nga hapit na naman ko mga anak diri. Naamaw na gina siya. Asa ko di gibutang ang iyang utok. Mao man gani nga ikaw na adto niya og una aron di siya mudayon og palayo nimo. Uy, kamayo ba yung kumbuton sa naong nga nagtawana, oy. Taas, gid kayo, Garbo. Ako pa ganing iyang paantuon ng una. Busa sige na, lakaw na. Adtuan na si Rinan. Aron di siya mudayon og palayo. Dili ko. Dili doon ko maadto. Bahala siya. Siya na lang. Ingna siya, Alvin, nga dili ko muuna og adto niya. Ingna siya nga wa na ko mahangol niya. Og palargahas niya bisan asa. Bisan karon pa dayon kay dili ko pupugong niya. Mao ba? Sige, arin ako. Ako siyang ingnon nga palargahon siya karon gyudayon. Wa ko'y sa, ha? Ingna! Bisan ako pa'y buhatag og plete niya. Okay, sige. Arin ako. Og ako siyang ingnon. Kadit sa... Oo. Kadit lang. Ay, pupug ni. Kaya ako nang ingnon si Rinan. Ayaw. Ingna na lang siya nga. Ingna na lang siya nga wata makita. Ipastilan ninyong duha, oy. Ang pagkataas, gud ba yan ninyo garbo? Pagbalik na mo, eh. Aron inipanganak nimo nindot ng paminawon. Nga nagbalik na mo og tipon. Okay? O, ako di ay, sa sunod semana, mubiyan ako din eh. Mubalik na ko, nga to sa seminaryo. O kung mahimo na gani unya kung himpit nga pari, kaslon taon niya mo ugusab, ha? Bitaw, joke lang. Sige na, ilako na. Buwan na si Rinan. Asa ka ato? Siya mao'y panhiya og una nga nino. Dili ginoon ko maato. Total, ni anak ko ang iyang anak. Pues, bahala siya. Ahay. Naibaw man ko, Alvin ba? Nasultir na narinan. Nga mubiya siya sa iyang asawa. Biya ko taon. Karon na ba hinuon nga klaro na nga siya gyud ang amahan sa gisabak sa iyang asawa? Unya mubiya siya. Ang pagkataas lang yung garbo anang anak. Pastilan bitaw ning duha, oy. Nagpaigot pag yun. Sulbad na ang tanan. Unya, nagpadugay-dugay pag yun. Pero lain pa'y ato dong Alvin. Kadtong Kristi, kumusta na kaya siya karon? Na-admit man kuno to sa ospital, kay gipa-admit sa iyang amahan. Kay dili na kuno mukaon, unya medyo, mayabag na kuno gamay ang sinultihan ni ini. Tungod tingali na kay wa siya gikaon angkol. Mayabag gid ang tao kung di niya sudlan ang iyang tiyan. Ug samot pa nga grabe ang iyang kaguol tungod sa kapakyasan sa gugma. Mao nga naingon siya adto. Magkaluluoy ba sa bayhana? Kung simba ko yun, malisuan siya sa iyang pangisip. Usag yun si Rinan sa mabasol sa tanan. Magampo na lang ta angkol. Nga di lang in taon ka na mudangat kaniya. Iampo ta kana sa kahitasan. Oh, may nagdoorbell. May mo apply tingin katabang. Kay si Dario milayas naman tong kanahan nga nako. Bahala siya. Maibang itong mo serbisyo kitong tawhan na. Pero usahay, ang komedya wa na magbutang sa hustong lugar. Mura hinuong tag bugal-bugalan na lang. Oh, Dario! Ikaw mo lagi kang bibalik. Ha? Oh. Agay! Buhay ko, Dario! Ayaw kong gagsag hugot mo! Nang may balik ka man, ha? Tuntuha kang nako! Ha? Pasagdi ko. Oh. Pasagdi ko, sir. Dili na ako maantos ang tanan. Tunto na ko! Kay! Nang may balik ka? Nga nung nagpakita ka pa na ako, ha? Na milayas ka naman, ha? Tubag! Balik ko, sir. May balik ko! Oh. Tungod kay dili ko mantos ang tumang kamingaw ko na ni mo, sir. Oh,
Gipugos ko ikaw paglaksi sa ko kasing-kasing. Aron kalimtan ka. Apan, murag doon ay rugby nga mitapot. Sa imong naong sa kundugan. O di gid mapapat sa akong nahuna, sir. Ang imong naong nga may sumol. Pao nga niya ko, sir. Bibalik ko. Aron sa makausapa. Sa makausapa, sir! Mag-apply ko na magbalik. Boy, sir. Hilom! Tunto kang nako. Sige! Limpyohin ang auto kaya mulakaw ko. Yay! Sir! Kiss ko, sir, be. Oh. Mulakaw di ka, sir. Dili di ka masakay. So, patamparos ka? Dili, sir. Taparos ka? Dili, sir. Kasi ako tawtahan na gusto kong taparoson. Unsaw ka, sir, eh. Sige. Limpyohin ang auto kaya mulakaw ko. Og tangtanga tong kratular dos gawas nga akong gibutang nga nagwanted kog katabang. Kay niya ka na, may balik ka na. Lihok na yun, Dario! Nagkadoon lang yun ang adlaw sa akong pagpaghanap pa. Pero si Renan, huwag yun magpakita na ako. Sobra na sa ning gibuhat ni Rinanda. Di maayo nga manganak ka na lang nga, di siya magpakita ni. Taas yun ang karbutawan na. Bisag dako na din ang akong tiyan. Ako pa galing yung patuon niya. Basag di lang. Karong hapon at tuon kong bana mo. Ug panion ko siya sa ato. Panihagit siya pa. Panihagit. Ako galing kasabaan ba? Ay pastilan, bayani mo. Ayaw na lang anang panion mo siya aron kasab-an. Panion ta siya aron mag-istorya mo ginay o magkauli mo. Kay, usa na lang yun kabuan ang paabuto na to ug manganak ka na. Ang mga galing tawahan na, oy. Makalagot yun. Di na ko magkapaabot ka. Mga anak pa si Junice, Pamanuel. Kaysa sunod si Mana, muna ikaw paglarga sa gawas sa nasod. Renan, sobra na kaya kining pagpasakit mo sa akong anak. Daan na siyang nag-antos gikan pagyudid to pa siya sa bukid hangtod nga nabalik kay imong gipasanginlan nga nakasa sa iyang pagkaasawa. Unya karon nga napamatud-an nga limpyo siya. Di mo lang gihapon siya tagan sa gipangando niya nga kalipay. Di mo di mahal ang akong anak? O ang imong anak? Ha? Mahal ko sila pa. Mahal ko sila. Apa di pa ko andam nga mapakita niya. Maong ginawat ko ang tanyag sa akong amo nga ma-abroad. Pero di ko magdugay dito pa. Kung makatigom na kong dakong kwarta, mabalik ko. Aron mo ako ipalipay nila ang kwarta nga akong hinaguan. Ay, istorya mo na lang ka na. Yung na lang yun nga di ka tinuod nga nagmahal sa akong anak. Nasa iyo plagi ka pa. Igo na! Husto na! Wa na ko'y angay pang paminaon kanimo. Huwag kayo mo larga ka man ka. Hala, sige. Biyaan mo naman ka ang akong anak. Ayaw na lang pagunahuna nga mubalik ka pa. Huwag timan ikinirinan. Oras sa imong pagbiyaon niya, dunay dautan nga may tabo sa imong asawa tungod niya sa tumang kagol. Ha! Ikaw gyud niya ang hanukan ko sa tanang pagbasol, Renan. Ilabi na gyud unya kung maapil og kalaglag ang bata nga gisabak sa imong asawa. Pamanuel. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!